Hello, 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 may gabi mga kabistak! Mga kahigalaan, kung nasa mo karon, welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host karong gabi. Ona! Ug ako sad si Ate Gilma, inyong co-host, Ate Gilma! gikan sa Edmonton, Canada. Alright, natulog na si Ate Gilma. Siguro wala siya nakakapi. So, kuhaan yung mga kapi mga igsoon. Karong gabi na, ang duha ka Bisaya, one mission to inspire, to encourage, to encourage, connect. and connect Bisaya around the world. Yes, bisan asa ka karon na amang ka sa Canada, Pilipinas, Europe, US, ug asa man ka sa kalibutan, welcome kaayo diri sa among little online Bisaya family. Okay? Kuha na ang inyong mga kape o tsaa. Paglingkod, relax, og makikistorya uban kanamo. Alright, ayaw kalimot og comment kung asa mo karon, asa man ka nagtan-aw karon. Kung first time ni mo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para makita tang tanan karong gabi, okay? Kung ready na mo, let's begin tonight's conversation. Okay? Yes. So, ang atong topic karong gabi una, strong katanawon, pero kapoy na di ay ka. So, naagyan ba na nimo Ate Gilma? Oh, yes. Nagian jud mayo. Yeah, you have to be strong for your family anyway, di ba? Di ba? Kinanglan talaga mag-strong ka for your family. So, yes. bisag kaagi. So, kanang pirmi kang moingon nga okay ra ko pero sa tinuod lang gusto na day kang muhilak, di ba? Tigil ma, nakaagi, nakaana. Yes. Yes, dili ba jud nato i-admit sa ato ang mga loved ones nga atong nabilin sa bala sa atong place nga naa di ay gibati nga kalisod, di ba? So no sa una Good. Ano bitaw? Yes. Go ahead, Day. My soon, I think we have some technical problem. Kay dili na ako madungog si Ate Gilma. Oh, really? Can you pwede ka pwede ka mag-istorya dire-diretso Ate Gilma kay I thought you're sleeping in in the other end because I can't hear you. Okay. Kanang pirmi kang maingon nga okay na ka. Okay ra ko. Pero sa tinuod gusto lang kaayo kang muhilak. Yes. Kanang mga immigrants man good. They hide their struggles behind the smiles. Dili na parehas na ko. Wala sila kay balongan na di ay koy gibating. Kanang unsay tawag ana day? Kanang nalungkot ka ba? Kanang nakuan ka ba? Na di ay ka sa ilahan. So you always have lonely na kakaayo. Yes, lonely na kakaayo kay gimingaw ka sa ilaha. Pero you look so strong. Wa lang jud na sila kahibalo na you are really smile lang jud ta ate no. Yes, mo smile lang jud ta sa atong agi. Nga bisag lagalisod. First time na ko abi nimo, first time na kong kuan. First time na kong nianhi. I have my family like siyempre back home bag-o pa ka. And then the first time na kong makatilaw og kanang snow, sus Ginoo ko. I don't know what I'm gonna do. Super lamig talaga ang akong gibati. So it's just like, magkuan lagi magtulo imong luha nya ma-frozen. Hilak lagi ko oy. Hilak lagi. Pero og makiistorya gani atong pamilya mo katawa lang sa. Abi nila tinuod dito na tinuod. Ako mo kuan jud ano kay kada bitang sa akong nagian tila lahi pod kay kanang kapoy na bitaw kaayo
pero Mm. nang padayon lang gid gani gyapon. Mao lagi. Nya mag-smile lang gid gyapon kay lisod pud kung hindi kag samot man gud kag kalungkot kun maghilaka pud ka oy. Mao lagi. Kung sige So nimo kinahanglan jud ka nga i-uplift nimo imong self. sinabi mo, ikuan jud na nimo ang imong kaugalingon. Abi nimo kung unsay akong gikuan, nagkuan lang jud ko sa akong pagtuo sa Ginoo. Yes. I perting kapit na ako sa Ginoo kay you're the eldest in the family and siyempre gusto jud nimong makatabang sa imong pamilya. Di ba? So Ginoo lang jud ang ato ang kuanon. There's some Manang giingon ate nga ang pressure bitaw nga to appear in that to appear strong. Ang karon mga kumbaga ang nagpaka-strong ka tungod sa imong family bisan you are yes, physically and mentally and emotionally exhausted, right? And bisan yes, gitapoy na ka mag-smile lang gyud ka. Especially mga babae ate Gilman no kay Ginoo. kuan gyud kayo ang mga babae pa mga strong We are very emotional. parehas Ang tawag sa tuwa, emotional. Very emotional. parehas sa atong nadungog ganina ate no nga millionaires mastermind nga strong kay siya. Lagi no, gitawag siyang scammer, gitawag siyang, well, she is a strong-willed person. Or maybe, nalang jud siya strong nga dahilan kung nganong Nasa strong why nganong iyang gihimo to kay kuan gipadayon man gid siya, no? Lami, na-enjoy ba ako atong kuan? Nindot ito nga leksyon. Oo, lami iyang journey. It is the best journey so far that I have. Usahay man gud tino, usahay kita tino kay mauwaw tag pangayong tabang kay mao lagi. Kung mauwaw tag may tabang feel like kuan kay tabang na makaluluoy pero dili man ingana dapat mangayo din tag tabang tino niya. Ang ato man go understanding no mali no. Tinuod. We are murag na kuan ba ta? Naanad ta nga kita ang pangayoan og tabang. That's the very reason why maulaw ta nga mga hinabang. Mao rin nang dili ta mo succeed ate kay kanang tungod ang duol nga word nga ana nga kanang ma-describe kay kanang garbo nato ba no? Kay mauwaw tag tabang. Yes, right. Kay abi kung mangayo kag tabang, you feel weak, right? Pero dili po di ay, you know, as I go along this journey, nahibaw-an ba ako na it's not a weakness to ask for help. Kay dili jud di ay ta dapat nga maghilom lang sa daplin. Mao gyud. So we have to show our emotions. We have na siya nga what we need. We have to let them know what we really need. Yeah. Pasagara man gyud ma-misinterpret kay tate no, ma-misinterpret kay ta labi na kitang trabaho di sa gawas. Kay dili man gud sila kasabot sa tuan. Sa atong unya sa atong kaagi. So kanang maunang usahay kinahanglan gid tate mo nang giingon nga asking help or reaching them out and let them know na ingon ana dili siya weakness ba kanang it is kay kung kuan na magud ta kanang mahadlok ta mauwaw ta ba anak mo nang di na lang ta magsaba-saba pero it should not be like that because we suffer and we just kanang atong taguan behind sa atong smile ang atong carry ba no? O lagi ang atong kuan ba ang atong mga kaagi ang atong mga gibati. It is not to keep it inside our heart. Abi ni mo dai na ako'y sister. She is the only one who knows what's going on in my life. Ang kanang tanan akong isulti sa iya, maluoy jud ko niya kay she is parang murag siya ang akong shock absorber, ang ako ang emotion absorber. And usahay maluoy ko niya, but she is a very strong sister. She is mentally strong kay kuan kaayo tukan kaayo siya. But I'm so very grateful. I'm so very lucky to have her.
Yeah. Kaya ang dili nako Ate, masulti masulti na ko mauna sa te, iyo. mauna te nga kuan kanang insakto imong gihimo nga nag-share bitaw ka kay dili man nimo pwede i-carry yourself. Yes. Yes. Yeah. Kaya breakdown man ta. Yeah, mag-breakdown jud ka. Unang kinahanglan jud ka giving yourself permission to rest and breath. Like Yes. kinahanglan jud ka magpahulay bitaw ni mag-take Mao break lagi. sa kape, no? Kay Yes. kay kinahanglanon kina nato nga kanang labi na nato kanang naa bitaw ta diri daghang kayo gyud dili makasabot, no? Ang problema magud nato Ate Gilma, we're trying to please people. But Mao. we don't love ourselves. That's the short term. Murag wala nato na love. Ako no kay dili nako na tagaag pagtagad akong kaugalingon. Dapat tagaan mo pagtagad imong kaugalingon kay kung tagaan mo pagtagad imong kaugalingon di ay mas more ka makatabang sa ilahan. Ako masakit na ka. That is so masakit true. na ka te na sa akong nagian no nagsakit ko tin na wala gyud hoy na paano bitang helpless and hopeless mong ka kung masakit na kate. So, mo na siya nga karon kay gitagaan tagbalik og kusog sa Ginoo atong gamiton ni siya para kung naatay chance pa makadili bitaw siya kanang instead dili bitaw kanang dili ta burden o dili makatabang ta ba sa uban. Kaya nga ato bitaw mga gihagoang karon makatabang gid kay na siya sa mga tao nga atong pong sandigan kung makiduwang mata. Di ba? Jud na. Yes, you have a point in that, Ate. Yes. So atong kuan karon mga mensahe dito sa atong nagtan-aw ug naminaw. Yes. Okay, ato kang kumusta ang sabi ni ang kung mga musta gani ka no na dili gid na ang kasagara ang manggid mag-ingon ta nga okay ra no okay ra. Yeah. But the tubag nga atong matubag jud okay ra. Wa jud sila kabalo nga okay ra. Is not okay ra. Yeah. All right. I-share niyo sa inyong comment, ha? Yes. Do you really like the answer okay ra? Lalo, di ba? Ate, di ba, relate juga natin, no? Nga may nga okay ra, pero kanang okay ra, dili gina siya okay. Yes. Di ba, te, no? Deep inside. Yeah. And us really. Okay. Para sa atong mga kabisaya nga ni abroad or naa sa laing nasod karon, i-comment ninyo, i-share ninyo sa comment kon unsa inyong huna. Unsa inyong huna parte sa okay ra. Okay. Unsa inyong na-experience po, i-share po inyong experience kay mao na siya atong hisgutan karon nga kanang mag-smile ra ta but at pero di ay tinuod nagkuan di ay kanang nabito tay kanang bitang gahilak ta at the back nya mag-smile ra ta kay aron lang nga makitan aron dili ma-pressure pod ang imong family bisan kung mentally ano na ka exhausted na ka ana natin nya ang kaparat pagid tino kay magkuan pagid ta mauwaw pagid tag ingon no so dapat gaan atong permission tong kaugalingon nga magpakulay pud ate no mao lagi. Yes. Give yourself some time to rest. Kay og accept the fact na if you're not okay, don't say you're okay. You have the right to say you're not okay. Yeah, right. Tinuod yun natin kay kita mentally exhausted man gid ta no murag bakuang ka ba ma-burnout kay ka ba no tinuod na. So mao na ingon ako na lisod ra. Lisod kaayo. Tinuod jud ka ate no. So sa mga tanan nga unsay gani sa tanang naa diri sa laing nasod kamong tanan feel free to say you're not okay if you're not. Yeah, that's right. Lisod pud bayang mo ingon ka nga okay ra nya wala ka kabalo how many hours in the day nga nagtan-aw ka dito sa taas sa langit
nga mag-ihap na di ay kag mga bituon bisag adlaw. You know what I mean? Ayaw jud nga na. So, pero kayo di ka mag nakatawa lagi kag maayo. Right, makanang kuan man sis. Nag-impact Tinuod adlaw. mo gud sis, no? Ang imo mang example kay makatawa ko. Yes, makatawa jud ka sa example ba. Nya mag unta makatawa po ng na ako'y nakit-an bitaw na babae gahap. I think when I was walking ingon sa akong kami kauban kay naglakaw mi ba nag-walk. Niingon siya akong kauban na siya, "Uy, hindi okay yung babae." Ingko ngano? Why? Yun siya, giistorya niya ang wall. Kay nakita niya sa may ano. Basin di ay kung naa siya telephone sa dalunggan. Base na ay ingon ako base na ay kuan. Dili iba talaga kay nagatubang sa wall niingon nga dud. Tapos nag-istorya nya tan-aw nimo wala may dalang kuan. Wala may kay ingana ang ano yun siya. Dalunggan. Ingon ako gipagawas ang dalunggan kay nakapusod iyang buhok. Nakapuyod iyang buhok tapos gingnan ako. Kaloy sa sino? Na ay kuan ba na earpads sa talinga niin siya pagtan-aw namo kay wala man jud ngon ako lahi Unang gingon nga physically, mentally and emotionally exhausted dato siya ba. Unang yes siya maluoy ka malagi ngon ako naluoy ko atong bayhana no wala murag dili na tarong ang iyang kuan pod ang kuan niya dili hugaw na ba dugyot na jud siya. So, kinanglan gyud nga kung dili mo okay, ayaw mo kahadlok na. That's right. You know? Ay, mao man gud weakness nato tinuod nang naandan pero mo nang giingon nato nga we have to change that because mentally exhausted ka. Istoryahan na nimo ang wall sama sa giingon ni Ate Gilma. Ang wall when you see me talking, sigurado na ako yung earpads, okay? Kaya but pang imong airpod katawa ingon siya uy ayaw sige use sa imo ang airpods uy ingon ako nga naman ingon siya kay usahay nag-istorya kag ikaw ra madto punta nimo. So alright sa mga kabisaya daghang ting salamat mo to ang topic karong gabi na ug mapuna pud ta mag-istorya so kanang daghang salamat sa inyong pag-uban na amo karong gabi na hinaot nga bisan simple ra ang among conversation adunay mensahe nga nakatandog sa inyong mga dughan og nakadasig og nakadasig po sa inyong maksing-kasing di ba sa imo tigil mo sa inyong kasulti. Please follow and share our show aron mas daghan pa kitang Bisaya nga ma-connect ma-inspire ug ma-remind nga dili sila nag-inusara. Alright, so magkita-kita usab. Og Bisaya in Canada. Yes. Okay, ako si Ate Binky. Ate Gilma, amping kanunay, kadayon sa tuo og ayaw gyud surrender sa atong wala gyud sa imong istorya. God bless sa inyong yes, so God bless everyone. Daghang kay salamat. Salamat kaayo. Hangtod sa sunod ug manapud. Bye.